Lah, Choy, imo mo tong uyab po. Asa, la. Sakay mo mo tong. Ako uyab. Uy, ako man ang uyab, pre. Ayun. Leonard. Lusoy, Uy, asa ka karon? nakakong syudad. Syudad? Oh, Nagunsa man kag syudad? Ang taga-bukid man ka. laan. Sige. I-enjoy ang syudad. Tawagan tani si Butchok, bi kay mamulabog ra ba ni? Ug mamisita ko. Tawagan bi. Kini. Oy. Chok. Choy, bago. Ang ba naka sa trabaho? Di ka pwede mo absent kay naara ba tayo lakaw? Pwede, Choy. Ay dili. Sige. So sa sunod na lang ka mo uban. Sige, Choy. Kami yung tutok mo mo Sige. Kini. Excited. Mamisita lagi ko. Walay disturbo. Ang isa nasa syudad, ang isa may trabaho. Good shit ka. Lagi si Istong diri og si Butchok. Kailangan lagi mo diri. Ang anak ka sa syudad ka. Ikaw, ang anak makaganina nga ang trabaho ka. Ay, bumbuang to kung engineer nga half day ra man di akong duty. Di mo na naglaglaag ko. Kuha ni gaduda ko ba? Asa man day mo mga to? Matay, nagduda jud kon yung duha ba? Bisita ka ba? Lagi pre, mamisita pod unta ko. Ikaw, Istong, awan po ka. Pumisita po lagi unta ko, pre. Papoy pag-asa tong bayhana pero daubo na nato sa istorya. Bitaw pre. Sulti na lang jud ko ninyo. Bisita pod bitaw ko. Nagdalaga ni kog kuno kanang prutas ba? Makaon man niya. Pak. Kay gisugot man ko, duha na kadlaw. Pero mas maayo ni manglingkod sa ta. Kay misita man dayta tuluday. Sige. Istoryahon na to ba? Wala ka, Choy. Gisugot na di kasi muyab, Choy. Maayo pa ka, Choy, kay gisugot na ka. Ako yung taon na ni, duha na katuig. Wa pa yung taon ko sugta. Dako na ko gasto, 200,000 na. Grabe na akong effort. Saan ka na ako ni ba? Say pamaagi ka na ako, ani? Lagi, pre. Pareha kita gipangbati. Ako po ani. Sus, asa nakatuig na akong pumisita. Pero noon, hapit hinang usog ta. Kanang mga pre. Mariya man tayo yung ibati. Pero himuha ko yung ihimplo ba? Nga na kaya po akong gibuhat sa una. Nga mawalaan kong paglaog. Pero wala ko nihunong. Karon gisugot na ko niya. Duha na may kaadlaw nga uyab. Munang pre. Ayaw mo gawala sa paglaom pre ha. Nya, hinahinay na ko pre kay gawala trabaho kong uyab dito. Sige, pre. Kay makiprutas ani. Sige, una na ko niyo. Hinahinay sa ko, pre. Sige pre, sige pre. Ay, sunod makasakuan. Napamasita ko. Kasi sunod nga, din yung padulong sa akong pamisitaan. Para man gyapon ilang balay diao. Dito gapon ka magpamisita. Dito pa dong ka pumisita. Oh, Sakto kay pre kay dito man ka. Magdungan hanta. Kay tuduan ta ka sa unsaang pagdiskarte sa mga babae. aka na, ganahan ko, aron sugton ko. Sige. Tunta. Sugton ko ani ron. A few moments later. Isa pre. Dili ko kay dili ra mo ko mamisita. Uy, dili ka misita. Dili mo ko misita pre. Ay sa be kay ahak nga ay pagbinuang ba, di pa na binuang istorya. Dako na ba ko gasto ana? Na, dili ko misita pre. Nausap ang tawhanan ni nga. Dili ko misita na, dili po ka misita. Tay binuang ginang imuha ba? Dinhi man pug ko mamisita. Naunsa man kang dako na ba ko gasto ani? Binuang na gini mo style lagi di na ko masugot ani ba? Wala lagi ko nagbinuang pre. Dili lagi ko misita pre. Sabi na nga tawhanan ni nga. Aman ka dili po ka misita. Dinhi lagi ko mamisita lagi.
Unsa man ka nga? Unsa ba pangalan na imong pamisitahan ay? Si Iba. Ikaw unsa may pangalan sa imong pamisitahan? Si Iba. Ay pag binuang diya pa ba? Sa kadugay na ako diri sige pamisita, wa ba ako kakita na si mong naong. Ay sa. Bisa di guys, ura sa tig pamisita diri pre. Ako kada gabi man ko. Untag. Ha? Untag. Sa ato pa kay udto man don. Na schedule niya don. Ay nagduda galing ko ba? Kuy. Basig na ay mamisita pag udto. Unsa man? Ato-aton. Ato kay ato makibalota. Sige sige. Matay ba di ko katuan ning nahitabo sa kuha karon. Pirti ka sakit sa akong gibati eh. Dako na kong gasto, gabi na akong effort, gitagaan pa na akong bulak. Relax lang, Sakit pre. gid akong gibati gid. Relax lang, Ako pre. Relax kasi lang, pre. gumaan ra ko bayhana. Ato lang panilian pre kinsa schedule ito ha pre. Uy, sakit. Pre! Uy, Tama lagi mo diri. Usa man mo diri? bisita mi, unsa man tawanan ni nga? Ay mamisita. Dili, pamisita mi dili. Kanang balay? Oh, kana. Tik siya ako mo. Kuha man ang uyab. Pre, matag maola ba gyapon na mong pamistahan nga babae? Bitaw pa rin mo sa dang ako. Sakit kay ang gibati bali oy. Tarong mo diha, pre. Kuha man ang uyab. Tarong mo ba? Kamo traidor kay mo ba? Unsa man mo, eh. Bag-ura ko giso. Bitaw pre, lami ang kunon sa imo pre. Shifting manguta diri. Ako pang gabi ko, siya pang buntag. Pagtarong mo, pre. Binuang man na inyo mangdaot akong uyab. Ayaw magingana, pre. Kamu ba mga traidor mo kayo mo? Dili mo magingana sa akong uyab. Di man tumakingana sa kuha. Lab kay ko ato. Lah, cuy, imo matong uyab po. Saksa pre, lah. Sakay pre mo ton. Ako ang uyab. Uy, siya ako man ang uyab, pre. Pre, Ayun, ayaw pagpumili nyo ba? Pre, sagdi na pre, sagdi.